everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Hala, oy! Maubad di ay inday. Nalimot siya. Nga ang gikaharo nga kaaway. Maumbog tong tao nga mo'y naghupot sa sikreto. Kung saon niya siya, mamatay. Aw, tuod. Imo naman din ang nahisgot ang bahin na inday. Nga sa iyahang sobrang pagsalig ni Samuel, lakip ang sikreto sa iyahang kamatayon, iyahang nasulti og apel. Mao ka na manang. Ugo niya. Ako ang imong supremo. Ako ang sinaligan sa atong Diyos sa impyerno. Aron isangyaw ang mga maayong balita. Busa, dili ka makabuntog sa akong abilidad ug gahom. Nasayop ka, Draco. Tungod kinalimot kang ako lang, mo'y bugtong nasayod sa sikreto kung saon nga mamatay ka. Unsa? Mamugna ang kasaysayan pabor sa mga matarong. Kaniining kalibutan na duha ka gahom mo nag-ilog sa pagdominar. Ang katarong ug kadautan. Ilisar, wa nimo bantay ang imong talahuron nga supremo. Nalipat ka mo. Way usa ka ninyo ang nakabantay nga giilisan ko na ang libreto sa imong supremo nga mo'y hapin siya lawas aron dili siya mamatay. Ni ara ang matuod nga libreto, Elisara. Niya sa akong mga kamot. Kuha kini ug tipigi kini. Hangtod nga ang katapusan mong kaliwat mo'y maghupot unya nini ug magtimaan na siya mo'y katapusan mong kaliwat ug ang una niyang apuhan pakyas sa pagpanalipod sa giila o gitahod ng Supremo. Dali, kuha akin ang libreto, Elisar. Ang sikreto sa kamatayo ni Draco. Humani ato, napamatudan ang gahom sa Kristyanismo. Nganipukan sa gahom sa Satanismo. Unya inday, humani adto. Katuganing kitsa to, Elisar, nausa naman to. Kadiyot ha. Niyara man ang Rosaura. Giduaw ni Elisar ang iyang gibiyaang pamilya og naghiusa sila isip mga maayong magtutuo nga Kristyanismo. Hello, oran dito, iho. Virgilio, tingali big na sa'yo kasi mong pagbaliwaan na ako. Dili na ba ko utok og bulinaw? Oh, Ranito, o sa ko ginigipan ultimo? Ako lang na una-una. Nga ako nga imong anak. Giunlay mo pagtampok sa akong buko-buko. Oh, nasayop ka? Dili ka na tinood, iho, Ranito. Nasayop ka sa imong gituhuan. Sige lang. Sagdi lang, Daddy. Basta kay naibaw ka ng daan, nga dili ko utok og bulinaw nga imo lang untuyon. Mahimo ba? Dili ka maghimo-himo og galingon nga istorya. Gusto na. Igo na, Daddy Virgilio. Tumana ang gusto kong mahitabo sa imong kinabuhi, Ranito. Og tuhui ko nga si Brina Garces maoy imong pahadi. Kaya ang kumpanya, wana, losing na, bangkaruta na. Gaba na kini, Daddy.
Gaba sa mga empleyado nga wa nimo ayuha og Hello! Igo na! Sa mo kining tanan, mo kining resulta sa dugay mo kayong pagsanong sa gusto kong mahitabo alang kaninyo ni Brina Garces. Palihog lang. Hatagi ko kikayong makapango sa kong gibati. Pinagis Panginoon. Og nagtuo ka? Nga mo ka sulbad sa imong mga problema? Please lang. Karon lang ni. Okay? Please. Karon lang. Okay, sige. Hatagan ti ka kigayon. Tempa. Kapaspas na gudana. Mapagin imong pag-inom? Ipis ka mo sa dayon? Asa man? Maglumos ka sa imong kagalingon alang bino? Honey, will you please leave me alone? Karon lang na. Please, Han. Please. Sige, Han. But, please, drink responsibly. Uwan niya madawat ang matod pa niya. Pag-trader sa kagalingon niyang amahan nga niya. Mao kani ako nakita ni Mr. Virelio Villafuerte. Hinungdan nga bisag kasado na kami sa nito. Gibuhian ko gihapon ang dakong share sa ilang kumpanya. Traidor ang mga Villafuerte. Ang butog gano ko. Namaw na pagyutang ako sa maong kaliwat kung unsa sila. Pero nahigugma magyunoon ko kang Ranito Villafuerte. Nahigugma ko sa kaliwat og traidor. Ay pasag di lamang una siya, Inday. Hatagi lamang una og gayon. Ana lamang, Inday Brina. Mabitaw na akong gibuhat, manang. Pero pagapanid ilamang, Inday, ha? Kung sala iyang buhaton kung mahubog na kana siya, wala ra ba kita masuhito ana niya kung mag-unsa nagmahubog na? Baya tingalig mga hagis niya, day. O, manang. Panidan ko lang siya diha sud sa minibar. Samtang nag-inom nga maurang usa. Dili ko na makontak yung cellphone. Nga naman ka. Ning orasa, kung nagsige man siyang kontak sa akong cellphone, wa gyud siya mahimo. Tungod kay prepaid na ang akong karong gigamit. O intended lang ni alang sa akong pinili nga mga tao. Exclusive lang sa team nga muto nga sa bukid alang sa treasure hunting operation. Si Engineer Elvasio kanina nawag. Hello, Engineer Elvasio. Dakong kwarta nga ako gikinahanglan alang sa treasure hunting operation. Busa, maprinda gayod sa bangko ang tanan ko mga properties. Suma pa ni Engineer Hervasio. Dilitiyo ang puhunan nga akong buhian ini. Oh, akong ipamatuod sa nangamatay na akong mga katigwangan. Nga ako ang labing utukan o labing malampuson sa tanang mga Benefuerte. Ako si Virelio Benefuerte. Pagkatugay bang itubag sa bugado ang iyang cellphone.
Mas labing maayo nga mahibaw siyang daan nga coming nako aron makapangandam sa mga papilis nga mo'y among dadoon dito sa bangko. Katuog lang ha. Naka-sponge bath na bitaw ka. Katuog na lang. Ni ako. Dili ti ka pasagdana. Oh, nihilak siya. Ranito, Han. Ni ako pirme sa imong kilirana. Dili ti ka mahimong talikdan. Kawadaan man ka sa tanan. Mawa man ang imong amahan. O ang imong nadag-ang nga kadunahan. Pero ako ang muhulip ni Ana. Kay mahal ta kaayo ka. Gihatag ko na kanimong akong gugma. Andam kong ihatag kanimo ang akong kadunahan. Nga mo'y imong naandang kinabuhi. Nahibaw ko, honey. Huwag ka maanad sa kapobre. Huwag ka maanad nga wa si daddy ni mo. Pero ni ako, I love you, honey. I love you. Niya naman ang napugan ko yung kinalabakaran nga akong gigamit aron sa pag-sponge bath nila nito. Ay, malabi man in town siya og inom. Oy, Inday Brenda. Nahubugan naman yun in tawon. Nakasabot ko siyang sitwasyon, manang. Salpahisa sa iyahang amahan. Oy, pagkalampingasan naman gayon. Ang gusto ni Daddy Virgilio, nga ilhon sila mga veriferte, hangtod karong panahon na. Wala, lain na good. Utigulang naman in tawon siya. Oy, Kana may wa niya mahunahuna manang. Angay unta, nga kaayuhan ang iyang ipundar. Aron inigabot sa higayon nga matigawang na siya, o magkinahanglan og pag-atiman sa iyang bugtong anak. Nga iya kining anihon. Pero unsa na ba hinuon ni? Kasalbahis og kadautan may iyang gipatigbabaw manang. unya Inday Brenda. Ha, ina magkakaroon si Virgilio Vinifuerte. Atuan ang dakong truck ang gikargaan sa mga kinanglanon alang sa treasure hunting operation. Dala, sige na kamo. Sakay na kamo sa laing truck. Aron sundan na yun ato itong usangan ng kabiyana. Lihok na kamo! Kinahanglan nga makabiya na kami nining adlaw. Paingon sa bukid sa Latrangka. Ay, inaman kini si Aladdin. Kadukay bang niabot? Nalipay ko sa gihimong response sa opisyal sa kapulisan nga atong giduol, Judia. Andam sila mo susi og mag-imbestigar. Kinahanglan nga masuta kung unsa ka tinuod. Nga si Miss Marie, iyaha katong tingog nga matagkaroon og unya ato mapating ang singgit. Dito sa dapit ng gibilangguan ni Mr. Beneferte kanato. Dili pa kita nila palakton. O gusto niya atong hipi nga kita mo mugay nila. Kauban ang mga taga-media. Kung mapamatud-an, ug mabilanggo si Mr. Virgilio Beneferte. Hingpit na ka kita magmalinahon, Eliakim. Imong kalinaw nga akong kinalan. Aron matuman ang akong kikilauman. Oh. Ayaw kalimot. Nagpangitakos tinuray na akong kamatayon. Ug ikaw lang, mao'y makahimo ni Judia. Pero,
gusto ko mahitabo ka na. Kanang walay hulga sa imong kinabuhi. Ug nagtuo kang kaya na ko ang pagpatay nimo. Eliakim, Kabahin ka sa kasaysayan. Busa impat yun ang kalag ni Draco nga nian ining lawas ni Eliakim. Aron matuman ang naisulat sa kasulatan nga nining modernong panahon. Matapos na og tak-upan na ang mga panid sa kasaysayan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.